Tulog na mo, tulog na mo. Tulog na mo yan. Kulang pa ko sa inom ko. Ang sa oras, gabi naman diyo, gabi na. Ya, banyak ko mangi ba? Sa, Banyak ko mangi. ba, tutulog ba? Banyak madlok ko ba? Madlok, ano madlok ang mga magbayot eh. Dagdag madlok ya. Tulog na mo ba? Kaya katulog Tulog ko diya. Bagon na Kaya mo. ba yung gilid do? Bagon na yung sabat. Ano, tulog ko doon. Ya. Bukan. Asa naman itong bata. Mangihi naman ito pati mandugaya. Siya. Kita kang hari ya. Asam nga siya. Kanina naman ito nangihi itong bata at apa mang kabalik. Tuon sa ako. Eh, sige sama ba? Sinato na ako. Hubog ko ba? Matulog ko. Sige, sama. Tuon sa ako to. Asam di ay. Kanina ito nangihi ba? Nabalakan ako. Tingnan ako mata na ko wala naman di ha. Asam tanawa din sa gawas. Basig nagatulog ko diya sa gawas. Tanong sa ako. Iya, dia aku diri. Alay, diri. Ako sa mga kanya. Diri, diri. Diri ba? Ito, gawas ka bata. Ang katanawang. Asa mo na. Nakita na ko ito ngayon. Ikaw na, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na, ikaw mag-good. Ikaw. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Ikut jai ba? Are, Jimmy. Uy. Asa man akong mga manghud dere? Paitay gyud ning mahubog to, tay malay asa man to manguro nang uli kong mga bata ato. Ay man to ganina nabantayan ako murag naamon gyud to dere natulog. Asa ron pud ninang laag ng mga bataan ni oy. Lah. Saan na nagsigang ispat nila?
spot na mo. Sa ta. Jimmy? Are? Jimmy? Are? Daog sa road. Jimmy? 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 Are? Jimmy? Jimmy? Unsa road? Jimmy? Uy, asa man mo gikan? Gabi kita tayo. Asa man mo gikan? Mumu kuya, mumu. Ganiyara kog pinangita ninyo ba? Asa man mo gikan? Mumu. Unsa na mumo? Puti! Puti siya! Ha? Puti! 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 Unsay puti? Puti! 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 Nasa mong likod. Asa man na? Wala man lagi oh. Puti mo yan! Duro. Puti! Wala man lagi. Una na mo dito sulod. Una na mo dito. Una na mo sulod. May madlock ba? Una na dili. Ipatanto mo sige. Una na. Una na mo dito. Una na. Sa taang sakat. Ibang daman siguro. Inog siguro tong saging dire. Lami man maglunga. Sorry, ito gibutang tong saging dire nga.